Jesus. Nito ang kakita ni Jesus. Na si Jesus mismo nagsulti na kuhaon po ang gingharian ug ihatag sa usa ka nasod. Kung ito taana, di na ta magdahom ng duwa pa dito. Tinuod ba? Nga wala na dito, atong basahon sa naisula. Unsay naisula? Mateo. Oh, Jerusalem ba? Kung Mateo 23. Ay, the city. Dalaw. Oh, Mateo. Atong basahon, Mateo 23 ay the city. O sa gisulti. Oh, Jerusalem. Oh, Jerusalem. Nga nagapatay sa mga propeta o nagabato sa mga sinugo nga animo. Sa makadaghan gipangandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak, maingon sa himungaan na nagatigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako, apan nagdumili kamo. Tanawa, no? Tanawa, mapiniyaan o magamingaw ang inyong balay. No, wala na sa Jerusalem. 100% wala na sa Jerusalem. So karon kay wala naman sa Jerusalem. Puan naman sa nasod. Nisulti na yung Jesus. Mateo 6:33. Ang sa isulti ni Jesus. Ay tuwa naman dito. So nisulti na yung Jesus nga ipapangita. Iyon si Jesus. Apan mo yung lahan ninyo pagpangita ang ginarian kung ang pagkamatarong bigan sa Diyos. O unya kininsa ng mga butanga igadugang rakan ninyo. No? Ipapangita. No? So pangitaunon pa di ay nang ginarian. Kung asa na ibutang ni Jesus anong nasura. Naligisulti man diya nga magapamunga o nagapamunga sa mga bunga ninyo. Kung aya atong tan-awon, mamunga ni Kristo. Kung unsa man ang nasura. Ang isulti dayon si Osyas 6:2. Tapos sa duha nga adlaw ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Sa ikatulo adlaw kita pagabanhawon niya o kita mga tuyo sa iyang katubangan. Tapuson tong duha ka adlaw na ang katumba sa duha ka adlaw 2,000 ka tuig atong basahon ang ingon. Kung tinuod ba na ang usa ka adlaw iya sa Dios mao ang usa ka libo ka tuig alang sa mga tao o ang duha ka adlaw alang sa Dios 2,000 ka tuig alang sa tao. Basahon na to sa ikaduhang sulat ni Apostol Pedro 3:8. Apan mga hinigugma ayaw kamo pagpakabuta sa usa ka butang na tinago kay atong masahon. Pagpakabutan ini usa ka butang na tinuod na alang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig o ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. So humanon tong duha ka adlaw. Karon ang duha ka adlaw na 2,000 ka tuig aron na makita nato nang nasod na gibalinan sa Korean kinahanglan atong kuhaan. Unsaon man ato pagkuha? Ha? Balikan nato ang misula. Balikan nato ang isulti ni Daniel. Mapito ka semana. 49. No? 49. So, kung imong tan-awon, ang negative 457, mo man ni ang pagpahiuli sa Jerusalem. No? Kaya ganitong panahon na, sa negative 457, nahiuli ang Jerusalem, bukan sila biyaga sa Babylonia. So, mo ni siya ay tumbanan
sa istorya. Kay mo man ang pagpahiuli sa Jerusalem. Mo na pagpanguli o pagpahiuli sa Jerusalem, na katong Jerusalem, mga katawan sa Diyos. Human sila bihaga sa Babylonia. Mao nga imong kuhaan ang duha ka libo katoy. Ang answer nga 1543. No? 1543. Unsay istorya sa 1543 sa May 18. Gibunyagan sa ngalan ng Pilipinas, pinaagi ni Roy Lopez di Villalobos. Ha? Sa 1543. Dara, Roy Lopez di Villalobos. Libro ha, Philippine History Development of Our Nation by Gregory F. Saide, page 81. May 18, 1543. Island, Filipina, Las Islas Filipinas. Villalobos was happy to hear of Macandalas hospitality. On May 18, 1543, he named Macandalas Island, Filipina in honor of Prince of Asturias. This prince later became King Philip II of Spain. Subsequently, the whole group of our islands came to be called Las Islas Filipinas. Sa 1543, mga kaibigan. Ano saan na-recognize ang atong nasod? Ha? Niadtong 1556 na nahimong hari si Prince Philip II sa Spain. Sa 1556, Pilipinas na ginasila. Karon kay Pilipinas man. So, masabot tayo nato na ang Pag-ingon ni Jesus ng ang gingharian, kuhaon ng ihata sa mga nasod. Ang answer ay Pilipinas. Pero ang mga tao, mutuo ba nga ang gingharian ikuha o ihata sa mga nasod ng mga Pilipinas? Mutuo ba sila nga ang gingharian na sa Pilipinas? Dili. Ano ba? Israel. Gisulti na ni Jesus nga wala na sa Israel. Unya, karon pangitaan man, litra por litra nga, words for words, mabasa yung Pilipinas ang gatagan. Wa nila masabti nga iingon, nagapamunga sa mga bunga ni. Mamunga ni Kristo ba? Anang nasura? Wa may lain na munga ni Kristo. Unli man, Pilipinas. Karon, atong dungagan o istorya, o kinsay witness na to diha, nga anang Pilipinas mo ang gingharian. Diya gihatag ng gingharian. Kung imong tan-awon, adunay tinudlong panahon ang Dios nga 2,520 katuig. Imo nang kuhaan sa tuig nga paghari ni Amo ni atong 659. Ang answer niya na 1861. Mao nga ang witness niya at ang mga panahon ng mga kaisunan. Sa 1861, June 19, natawag ang atong national hero na si Dr. Jose Rizal. Unsa may connection ni Dr. Jose Rizal sa buluhaton sa Diyos, sa pagbalik sa gingharian sa Diyos? Unsa man? Tungod anang non-obra. Misinggit si Dr. Jose Rizal diya sa Santa Cruz, diya sa landing site, alas 7:03 sa gabi, iyang gisinggit na Mindanao is the land of promise. Saro dili nato masabtan mga kaigsunan. No? Saro dili nato masabtan nga anang gingharian sa Diyos na sa Pilipinas o giwitnisan pagod ni Dr. Rizal. Kay ang yutang pangako o land of promise na ihatag sa Diyos dito ni Abraham ang kanaala. Sa to pa, ipapangita man ang nasurang ng gibalhinan. So Pilipinas man ang gibalhinan sa gingharian. Kung naa diya ang land of promise, kinahanglan atong dumagan o mga pruiba na naa gid na nasura mga kaigsunan. No?
Oh, daraw. Ang Pilipinas gibahin sa tulo. Luzon, Visayas ug Mindanao. No? Luzon, Visayas ug Mindanao. Kung imong palumbaon sa kriteriya kay lumba man ni mao nga anang Luzon ug Visayas wala sila kadaog, wala na kadaog. No? Unya kanil Pilipinas mga kaigsunan, mo ni isambingay na ang ginharian sa langit gisambingay o gitago sa tulo katakos nga harina. No? Luzon, Visayas ug Mindanao. Basahon ako ang isulti. Mateo. Na ang ginharian gitago sa tulo katakos nga harina. Ug iyang gisugilan sila lain pang sambingay. Siya miingon, ang ginharian sa langit sama sa ipapatubo nga gikuha sa usa ka babay o ginubong niya diha sa tulo katakos nga harina hangtod gipatubuan ang tanan. Ha? Tulo katakos nga harina. Muna nga, ningon si Jesus, palitaan ninyo. Kaya makita nyo na ang pagkakakaroon. Kung yan ang tarang butang ikatugang ninyo. So, Luzon, Visayas sa Mindanao, ang Mindanao. Mo ang yutang sa lupang pangako. Mao nga, atong balikan ni atong 1543. Nga mao'y, pag-abot ni Ruy Lopez de Villalobos sa atong nasod ka Pilipinas.